Nibisita sa Dumaguete City ang 15 ka tinun-an sa Harvard University sa Amerika alang sa Harvard Philippine Forum Service Trip karong tuiga. Tumong ni Ini na masinati ang kultura sa mga Pinoy pakigpulong sa mga kabatan-unan og local leader ug aron makatabang sa pag-promote sa edukasyon ug oportunidad na makatuon sa Amerika. Naminaw sad sila sa mga local issue na pwede masolusyonan pinaagi sa pagpahigayon og mga programa sa ilang umalabot pa na service trip sa Pilipinas. But we are hoping that through this service trip, we'll gather more insights about the issues important to Filipinos, and that way we can discuss for ourselves how we may take action to help them. Tinguha sab sa ilang pagbisita nga makamugna og linkages sa mga local stakeholder alang sa ilang future activities. We hope to and expect to have long-lasting partnerships with Suleiman in the future. So in that way, the mentorship program that we're beginning now, we can ensure based on the vitality of these connections, we'll be able to endure, but should there be another incredibly disruptive force in the future. Gikalipay sa mga tinun-an gikan Harvard ang ilahang pagbisita sa Dumaguete. And it's been a very invaluable experience just to be able to meet with these students and mentor them and teach them about our own experiences. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Anthony Lamotan.